Sagrado. Buat sa pito kaluwa, pitong usap. Buat sa mga balay alampuanan, nagbantay sa balay alampuanan, gawat usulod, buntag sa kaninyo. Panasab sa mga pito ka Kaluwa. espiritu. Ang San Miguel Arcangel, basang kabag, sa atong bantino kabyan, kung sa atong tanan, ng igsoon, warrior sa Biyaki Arca, Sagrado Procession. May buntang tanan ninyo. May buntag. Happy, Viva, Alleluia, Alleluia. Alleluia mga karon. Una sa namin igsoon sa akong imensahe karon nga adlaw, mauman ang giingon sa presensya. Ang presensya mga igsoon, misibol sa tao ang magsunod nga to kaniya. Sa atong presensya matag ususa ka nato. Ato gini itanom sa atong singkasing. Sa atong nuna. Sa atong nuna o sa atong kasingkasing. Kaya ang presensya mo'y naghatag og kinabuhi sa atong pag-alagad sa atong nila. Karon atong ikahasangyaw karon ang kiminsahe mao ang cross. Kay mao man karon ang dula sa cross nga si Kristo na pakamatay pinagi sa atong mga sala. Pagbugas sa sala nato. Kaya paglansang sa cross. Sa simbolo sa paglansang niya. Ang paglansang niya mao man ang ingon niya siya ang itugyanan pagtubos ng masala. Sa karon sa pagkakaroon, kung unsay kahulugan sa krus, ang krus may igsoon, mao kining ingon sa kasulatan niya, gahom. Alang mo to ngadto sa krus, alang kanila, gahom. Alang sa tao nga di mo to sa krus, alang kanila, binuang. Kada sa kasulatan. Ang krus sa ato may igsoon, balaan. Kaya ang krus, gahuman. Pero alang sa tao nga di mo to sa krus, alang kanila, binuang. Una, ang gikan sa tugkaran sa cross maong giingon nga pailog. Wala presensya. Adunay mong presensya sa papailog. Kaya ang tao cross man. Mudupa ka yung tao cross, di ba? May kinabuhi. O may kinabuhi sa tao. Diyan sa pag-alaga nato sa pagpailog, nining Sagrado Procession nagagitag pailog paginultol sa mga pagsulay ng gidagat sa atong ugalingon, tawag nga lagi ato presensya sa atong pagpailog. Sunod, gugma. Ang gugma may igsoon na ilatid ka sa atong pag-alagad uban sa presensya. Ang gugma nga may isugon sa pag-alagad, gugma nga may sugod nga sa pag-atiman sa imong panumpaan. Gugma nga may sugon ka sa pagsulod sa balaod. O guban pa, ana sa gugma. Uban sa imong pamilya. Sunod, alagad. Presensya sa pag-alagad nga to sa Diyos sa pagtulunan. Sagrado Procession sa atong devotion. Pagsunod sa maong balaod. Aron ikaw maluwas. Lawas sa kalag ng Espiritu. Mukha na ang pag-alagad sa kanunay nga samar sa kadusi ka disipulo kaya gini nagsunod-sunod ang dusi ka disipulo kang Kristo. Gusto mo sa kita karon sa devotion, nagsunod-sunod kita ni papasagrado. Diba? Nga iyang mga anak, nga iyang mga tinunan sa iyang ngalan niyang gamanan. Bao ang sagrado, kati estadi dunyo sa iyang pagkatao ni Niyos Kinudutan. Din, siya pagbalik na magdala bagong ngalan, mao ang Emmanuel. Diba? Ang pagkatao niya, Sagrado Katil Sadi Junior, sa pagkatao sa iyang pagbalik, nagdala og tinago na magdalag bagong ngalan di nahikulip nasulat sa kasulatan. Mao ang Emmanuel. Diya karon, naanaman kita sa pag-alagad, pagdaig. Presensya sa pagdaig nga diin kita magdaig ato sa Dios. Pagdaig sa tungkol pagtuo, pagsalig, sa atong dinala.
uban sa mga panupit kinabuhi. Pagdaig sa devotion sa Gran Cruz Senior, pagdaig sa gahom, pagdaig sa krus. O kubang panganaan halatid sa pag-alagad, kaya mga klase pag-alagad. Diba? Sunod, pagsulay. Ang pagsulay may igsoon, presensya lagi hapon. Pinalan ang pagpresensya nga dili kita mahamak na pagsulay. Kaya ano na aduna may babag sa atong pag-alagad. Pagsulay kanato. Sa kuto ba itong pagsalay kato sa atong dinala. O sa kakusog, pagsulay nga ato maangkon. Pero kaya namin gahom. Muni karon may igsoon nga nakuha na nato ang gahom ni Papa Sagrado. Nana kato gisulod na itong mga almadura. So nalatas na nato magpagsulay kay kasunugdanan sa itong pagkamembro. Hantod karon, di ba? Nakita ta ikaw nga sige kag sunod-sunod. Isa ito ba Pedro? Wala ako makailan ng tawana. Wala. O ako makailan. Tugao. Gitugao ang manok. Lagiyon si Pedro. Tinuuday ang gisulti ni Agalo. Kaya ako siya pagbulian.